Hey, what's up madlang people? So, nanapunta ka diri karon magsinamok sa inyo ang sa Facebook. So, nanapunta diri nga giba-try ko sa ako ang partner nga train paunsaon pagriban or paunsaon pagplansa sa buhok. So, tuhan na dyan buhaton ang tanan. Buhaton na yung tanan niya para at least makabalota kung unsa ang trabaho sa usa ka hairstylist. So, dili julalin. So, gi-try nako bisig unsaon kay maski dili nato ato ang skills na trabaho malisod jud nga buhaton. So, sa pagkagalugay makabalo ra jud ta. So, sa tanan nga mga FB friends nga kung kinsa pud to kinahanglan nga pagwapa sa buhok. So, andam pod ni siya mo serbisyo